nato ni madunggan diha sa atong isig katawo ang kanang linya nga nag-ingon, paggusto daghang mga pamaagi, pero pagdili daghang mga pasumangil. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ingon din sa atong first reading sa sulat sa basahon ni Sirach, nag-ingon din kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Pag gusto mo. Pero pag nadili ka gyud, wala kita mahimo. Kay mga kaigsuonan ko kang Kristo, ang danger ka nato, we usually put the blame to others. Ingnan ka ngani, dunay mo ingon sa imo, halimbawa, dunay nag-correct sa imo, na oy, day, dili man na sakto ang imong gibuhat. Say for instance, imo ka office mate. Tapos ang imong pasumangil unsa man, siya man gani gibuhat. Ingon din sa atong first reading, klaro kaayo. Kung gusto mo, kaya mong gud buhaton. Pag nadili ka, mao nang daghan kang pasumangil. Therefore, mga kaigsuonan ko kang Kristo, ang atong first reading, nagpahinumdom ka natong tanan nga ang Ginoo, God gives us choices. Gitagaan kita mga choices sa Ginoo. Pero diha sa iyang paghatag, we are not free to face the consequences sa atong gipili nga choices. But mga kaigsuonan ko kang Kristo, ang matag buhat nato, dunay kinahanglan kitang atubangon nga mga circumstances. Diha sa atong second reading, sa sulat ni San Pablo, ngadto sa mga taga-Korinto, si Saint Paul reminded the Corinthians, o reminder sa kanatong tanan, nag-ingon siya, if you truly love God, then you will do what He commands you to do. Kung tinuod nga nahigugma ka sa Dios, buhaton mo gyud ang iyang mga pagtulunan. Og musalig ka sa iyang plano kanimo. Ingon din kon tinuod na nahigugma ka kaniya. Pero kung dili, okay lang. In our gospel today, nag-ingon din sa atong ebanghelyo, si San Mateo teaches us that fulfilling God's command is not only limited to obeying His commands. Dili lataman sa pagiging matinumanon. Kaya ingon niya din kinahanglan kuno kita, ang pinaka-importante, will live the true spirit of law. Dili lang matinumanon, kundi kinahanglan gyud matinud-anon. Because we can obey, pero dili matinud-anon sa atong kaugalingon. Ingon ni San Pablo, kung tinuod kuno na ikaw magtuman, sundon ang mga pagtulunan sa Ginoo, kinahanglan diri la ikaw taman sa pagtuman ni ana, kundili kinahanglan ikaw matinud-anon. You obey and you live. Mo nagiingon niya din ang iyang gihatag na sample ang mga Pariseo o mga magtutudlo na sa balaod. Ingon niya din busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Magtutudlo sa balaod, botsingon, experts of the law. Pariseo, mga spiritual leaders, mga preachers. Pero nga naman kay gingon ni Jesus, na kung dili naton masurpass ang ila righteousness, dili kita makasulod sa ginghadian sa Dios. Dunay tutulo
nga mga kinaiya nga kining mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo mahilig nilang buhaton. Ang una, mga kaigsuonan ko kang Kristo, na maayo sa atong pamalandungan, sa atong kaugalingon, aron naton makita kung ang atong mga gibuhat, subay ba sa mga gibuhat sa mga Pariseo o magtutudlo sa balaod. Number 1, ang mga Pariseo, ang mga Saduseo, mao kini sila, they like to preach, but not practice. Sa atong terminology, ako ibutang sa atong terminology, kana bang atong mga kauban nga mahilig musugo, pero dili man mutuman sa ilang gipanugo? Mao kanang butsignon ni Jesus. They like to preach, but not practice. Maayo la sayaw-yaw sa buhat, wala. Mao kana ang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod. Second, ang mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod, they like to do things, great things, to show off. Aron la, magpakitang tao. Like, murag ba, ako ni buhaton, kay aron ma-recognize ko sa akong ka-office work, sa akong manager, sa akong friend, sa akong crush, sa akong uyab. Or unsa pa man, ingon, dili. Kinahanglan, ingon din pag imo na gibuhat sa imong kaugalingon, and then, pag hinay-hinay, kaya ada ka sa linya sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod. And for that, you cannot enter the kingdom of God. Ang pangtulo, mga kaigsonan ko kang Kristo, kining mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod, they like to make the Word of God as their friend. Unsa maning botsingon, kana bang maayo mo interpret sa pulong sa Ginoo, maayo siya mo expand, maayo siya mo explain, or unsa pa man diha. Pero ang problema, ang iya lang pilion adtong mga pulong nga makapabor kaniya. Mao na ang botsingon, mao kana ang mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod. Para bang user-friendly. Mao kana siyang terminology karon. User-friendly. Kini siya, ako ni siya, i-friend, kay tungod, maka-benefit man ko kaniya. No. Ingon din ni San Mateo, dili na siya. Kay pagibuhat mo na siya, hanay ka sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod. Imula di ay gamiton ang imong isig katawo, ang pulong sa Ginoo para sa imong kaugalingon, dili na siya sakto. Tutulo, mga kaigsuonan ko kang Kristo, Pariseo o mga magtutudlo sa balaod, they like to preach but not practice. Pangduha, they like to do things, even great things, to show off, para ma-recognize sa iyang isigkatawo. O ang pangtulo, nag-iingon na gigamit nila, they are user-friendly. They are using the Word of God as their friend para makapabor kanila. Dili na siya sakto. Kaingon din kung busa mag-ingon ko kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Therefore, mga kaigsuonan ko kang Kristo, unsa man ang kinahanglan naton buhaton sa aton tagsa-tagsa kinabuhi aron kita makasulod sa gingharian sa Dios, or bisa na lamang atong malampasan ang righteousness ang mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod. Tulo ra gihapon. Ang una, because ang mga Pariseo, they like to preach but not practice, so kinahanglan diha sa atong tagsa-tagsa kinabuhi kita yung mga tao nga who walk the talk. Ang atong mga gipanulti,
atong buhaton. You walk the talk. Pangduha, mga kaigsunan ko kang Kristo, ang mga Pariseo og magtutudlo, they like to do great things to show off. Aron lang pagpakitang tao. So unsa man ang kinahanglan ng sab naton buhaton? Na kinahanglan kita yung mga tao nga who practice our Christian faith, our Catholic faith, not to please others, but to please God. Atong buhaton, kinisiya, kay mao na yung sakto, dili tungod kay dunay mga nagkita kanako, nga akong mga isig kataw, kung dili, para ni sa atong Ginoong Hesus Kristo. O ang pangtulo, mga kaigsuonan ko kang Kristo, kung ang mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod, they use the Word of God as their friend, aron la, para la makapabor sa ila, kinahanglan, diha sab sa atong matag sa kinabuhi, kita yung who live the gospel-oriented life, kanabang giingon nga, Dios non. Dios non. Mga kaigsuonan ko kang Kristo, ang pahinumdom, kanatong tanan, karong adlawa, na kung gusto nato makasulod sa ginghadian sa Dios, doon na kita'y tulo nga kinahanglang buhaton, na dili sama sa gibuhat sa mga Pariseo. Ang una, kinahanglan kuno kita, matinumanon. We walk the talk. Pangduha, kinahanglan atong puy-an ang kanang atong pagtuo diha sa Ginoo, not to please others, but to please God. Matinud-anon. O ang pangtulo, mga kaigsuonan ko kang Kristo, na kinahanglan diha sa atong tagsa kinabuhi, we live the gospel-oriented life. Dios non. Kanang tutulo, matinumanon, matinud-anon, Dios non. Akon balikon, mga kaigsuonan ko kang Kristo, ang giingon din sa atong first reading, kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Palihog manindog. Nagatuo